Hello beautiful people! Welcome to this video. Kauban ako karon ang akong churchmate nga Sister Rhea. First time pa na ako nakasulod dinhi sa City Hardware Consolacion. Nangita siya sa usa ka tiles para sa iyang kitchen. Kung samtang nisulod mi didto, ako nakita ang dako ang sulod daghan o mga display labi na sa para sa panimalay. Ang iyang gipangita kay tiles man. So mao ni na istorya niya ang usa ka salesperson mahitungod sa iyang gipangita. Kay wala man sa display, so dali ra kay Mickey, wala ta. Nahot na rin sa tiles ito. Ang sabi nga na ito nga tiles? It's your, basta 30 by 60. Sige, balik na lang. Wala sa dila, urot sa dila. Tiles. Ay, kanang naman gusto ang design na ng tanto ba? Nabuak? Good. Kurangan. Tayo sa ay hardware. tiles. Oops. Dali ara lang. Ang imong kuan. Makauli na lang, mi kay wala na eh. Stop. Not that stock. Not that stop. Nindot yun ito, kaya nahuktan man. Ah. Sige, hapit ta. Sige. Og manghapit kay mi diri sa favorite nga Favorite nga place. timing ni kay wala na kay ko skirts pang trabaho. Oh, tag 5. Arinis tag 5. Dara tag 5. Dara tag 5. Oh. Nalingaw gyud mis among gibuhat kay kana gani sige tan-aw aning tag 5 ba. Napoy tag 10. Napoy tag 20, tag 50, lain-lain man. Ako sang tabuna ng ako ang ilong para hamugaway ang akong pag okay tungod kay para dili mo direkta sa akong ilong ang mga kung na ako'y okayan ba. So ako na lang i-safe daan sad ang akong kaugalingon. Apan didto sa sulod adunay daghan kapilian
So na didto ko nakakita sa akong skirts, gitabangan ko sa akong churchmate. Dali ra kay siya makakita og kanang nindot nga tela inana ba. So aron magamit siya nako para sa akong pangtrabaho. So nalipay ko og siya pod nakaka-plug pod siya iyaha. Hangtod nga nangadto mi sa dunay bag-ong open dito sa Loyo Dapit na may bag-ong giabli tungod kay nangita pod siya og blazer para sa umaabot nilang event sa ilang trabahoan pod. Nakapili na gyud ang akong churchmate sa iyahang blazer. Hinaot pa nga mauna ni ang pinaka best. Although adunay blazer sa palibot, display nila tag 35 pesos. Pero ang tag 35 pesos na printed man. So ang gusto niya is plain. Kung ako pod, ganahan ko plain pod. Mana ni siya giptabangan ako og pili ni Sister Rhea usa ka tulo ka skirts ang napili. So nakauyon pug ko kay nindot siya og tela, then nice ang iyang quality. Nanakoy pang trabaho, nanapog ko'y pang church o panlakaw. Hopefully makakita pa mi og lain minindot nga mga skirts.
Padulong na mi uli, gikan na mi sa pagpahukay. Nakapili na mi mga guwapa. Oh, so karang padulong na mi aning among shortcutanan. Basta magkuyog binduha. So, mahapit na dito. O, makahiga yun. Taha, dito makamahong drive. Sa kanya akong church mate. Dito kayo siya sa motor. So, makakuyog dito pero kada ulit. Yeah. Door to door. Oh, nanamin diri sa chapel sa Our Lady of Fatima sa Consolacion. Pero di may monong dito, labay lang ni. Hi, mo pa ulit. Ouch. Naay mo agi. Ako nung there. Anong nangyari nila? May nikusay kay, ha? Duty ka mo. Oh, duty. Twice sa usa ka semana, twice a week mo ang kuan. Kuan. Day off. Dili, Sunday lang. Ang Saturday is half day. Pagtunga siya. Ngayon nyo, ha? Pero Saturday, Sunday? Sunday, Monday ako Sunday. Saturday, Sunday yung ko sa online. Karon? Usab man kay na kuan man may og staff kay ni ato man sa main. So, Sunday o kung saan na? Sunday, Monday. Sunday o Monday. Awa ka kay duty mo. Nindo? Dagan kay Lakaw. Sa balay, party sa pag-kuhaan sa balay. Oo niya. Trabaho sa balay, trabaho. Oo, good. Oo. Okay ra tatong na ang mama. Mao good. Diri man to din no? Oh. Pwede kayo dito tika sige. Piliran. Oops. Bihiro kayo di among lady driver. Pretty and beautiful. Yay! Tapos nagana ato. Yay! Napakay atoy kuan. Salamat. Nana lagay atop diri no. Oh, gatupan siya. Wow. Thank you, Sister Ria. Sige, ang tingat sir guys kung nanay. Okay. Hindi to kan nanay ato. Oh, bye-bye. Oo. Para iglaba, dili init. Oo. Paamping. Thank you.
Gikapoy na ang akong churchmate kay ang helmet wala na niya na linggati nga napasa akong ulo.